Ikaw kay di makakabalo mo dala. Sa ingon mo. Hoy, magpuyo mo diya. Ay, karon jud nga oras na makita mi baby Marlo. Napaabot pa siya, palamian pa jud nako siya. Sana all. Ay! Bahalag magkamang-kamang jud mi, buhaton jud nako. Rar. Ay, Ginoo ko, maglakot sa kusakuhan pa. Napakoy trabaho, magparlor pa. Unsa pa yung oras ko? Uy, shit, uy. Saka siya magpaabot unay. Ay, sa dating tagpuan. Go. Baby! Ala, nag-abot na pa ng dagkong tiyano. Murag baliyay na. Kaysa, isa namat yan. Namatyan nga, sabot ta ron, magitom ta ron. Ay saan? Kinsa yung bibi? Hoy, ngano nagitumang ka nga sabot na mo magitom ang pud mi. Nya unsay han? Tanawa ra, gilugan si Kuya Marl. Ay, syubi ka, wakay labot. In fairness, gwapo kayo siya. Hoy, judi ansad ka, ayaw pag-ing-ing diha. Ako may nakauna. Hoy, dugay na may hands akong uyab. 3 years na may. Wow naman. Che, Hoy, unsay 3 years? Mas 3 years and any half man mi. Judian ka ha. Oo, ay, nung pag-away. Relax na mo ba? Di jud madalag relax be. Dumugon ko ng suyota na ron. Ay, dumugag testing. Dako pa og lawas nimo. Hoy, kagamay ana. Ikaw kay di makakabalo mo dala, tapos di pa jud kakabalo mo chula. Sa ingon naman di ko kabalo mo chula, gipalagot kini mo ha. Ikaw mo na. Wala ko bakit na yung duwa. Pamulakaw ko. Gaga ka! Gaga, di ka mayuta ka! Hoy, magpuyo mo diya. Tomboy! Sakay na siya sa kuwa.